Mga kapuso, gikan sa Barangay Kanduman, Dakbayan sa Mandawi ang nakadawat ugasa gikan sa GMA Regional TV sa gipahigayong Kapuso Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Aniya ang report. Ang kahimsog sa panglawas sa ato mga kapuso ilabi na ning panahon sa pandemya ang unang gikonsidera sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels. Gani dili mo menos sa usa ka gatos ka mga residente sa Barangay Kanduman ang nakadawat ug usa ka bag nga puno sa mga preskong utanon. Kining gasa nga naglakip sa mga taong kamatis, sibuyas, ahos, luya, kamote tops, alugbati, malunggay, carrots, patatas ug uban pa. Kinasing-kasing nga giandam sa Balitang Bisdak Teams nga gipasukipan sa mensahe sa paglaom. Mainitong gidawat ang Kapuso Barangayan Team sa mga mandawihanon dito sa Barangay Gym. Nagpasalamat usab ang Barangay Assistant Secretary kay sila ang napili isip beneficiary ning nagpadayon nga outreach program sa Kapuso Network. Isip kabahin sa ika-70 ka tuig niining anibersaryo. Dako kayo among pasalamat, no? Among gituno lang amo ang mainiton nga pasalamat sa GMA 7 nga kami gyud ang inyohang napili. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV. Uban ni Philip Patricio, Rod Prado, Blue and Merondina, Balitang Bisdak.